Yo, what's up guys? Allen Sanity is back with another episode. Magbasa-basa sa mga comments dere kay wala mo ko idea unsa akong storyaan karon. Nga ni comment sa YouTube nga adulting is tiresome, push through lang brad. Which is very true, kapoy jud kayo magtrabaho guys. Pero it is what it is. We gotta do it. Pero na ako'y nabasahan nga comment atong naging adlaw ni Joven Clint Rodriguez. Niyan na siya nga as a head chef dihalin, gusto ko makadungog sa imong opinion sa usa ka food content creator Kusina Lucas. Katong head chef ba ginabash magud siya sa comment section the way siya mo handle sa iyang crew. Okay, so moro gini ako mastoryaan guys no kay mo man jud akong trabaho niya, mo jud ni ang ako ang culture, ako ang industry, nga na, gani nga na ko sa kusina. So, I am very, kanang, di man sa diingon nga expert, pero nadyo ko experience about ani. So, sa kusina, it is very stressful, guys. Like, kapoy jud kayo, daghan kay kang hunahon-naon, daghan kay kang stress sa imong utok, nga kanang, mga typical good nga stress sa kusina. Sometimes, ang imong mga, ang tawag na, imong mga kauban is like, di pa jud sila kamao kaayo. Training pa jud nimo sila, daghang masayop, daghang ana. Naabot jud yung mga customers nga makasapot nimo, stressful nga mga feedback sing ana niya. Igang, init, grabe magtindog ra ka sige niya. Ay mo ang work-life balance is lisod kayo. Ay mo ang life basically is nana sa kusina, imo ang family is ang imuha ng mga ka-workmates. Ang imuhang balay is ang imuhang kusina. Like mag-spend ka og more time sa kusina kaysa sa imuhang kaugalingong family. Na maglisod po ka og kuha og holiday or mag-vacation kay need jud sa kusina ang imuhang attention. Nga na gani. The more ka nga kanang man-known sa imuhang food nga lami, the more stressful na kay nanay may mga standards nga giset. Like mura ganig kilami jud gani ilang linutuan nga ni ganahan jud kay ko ani, so dapat ma-reach gyud na nimo ang ilang standards nga giset sa imong mga customers, sa imong mga loyal customers kay mo gud nang imong mura ganig mo na siyang way nga para daghan ka og customers. So daghan customers daghang kwarta nya, the more ka nga consistent, the more nimo ma-reach ang imong standards, the more ka man-known nga na, the more kwarta ang mo abot nimo. Para ma-reach po na nimo ang consistency is dapat po ay imong mga customers, imong mga employees, imong mga workers is disiplinado sila. Nga na ba, like kamaugod sila good saon na nga na. Pero katong giingon niya Kusina Lucas no, kuan siya kanang okay man siya kanang typical ra gud siya nga kanang si tawag na chef, typical gud siya nga kanang leader nga na, pero ang problema lang gyud nako is ganing mamalikas gani or kanang mag-down or kanang I don't know, maybe iyahara po na nga pamaagi, which is dili po na sayop kay naman jud lain-lain nga pamaagi jud. Pero ako, honestly, as someone nga karon nakatrabaho na sa Amerika, someone nga karon nagtrabaho diri sa Australia, is dili jud na, like murag giwala na siya sa kanang industry. Murag old school na siya nga pamaagi kanang magsuko-suko, magsapot-sapot, sitawag na like kanang dali ra kay mapungot, sometimes manghagis, trash talk ka, mamalikas ka sa imong mga employees. Kuan na jud na siya kanang old school na siya, nya dili na kay na siya kanang murag kuan karon, dili na kay na like sa karon nga industry, sa karon nga generation no, is dili na jud kay na siya known nga mindset, like murag giwala na gyud na siya. Ako ang mga chef, mga New Zealand, katong taga New Zealand, mga taga Australia, katong dito sa Amerika, napugay mga chef dito, like dili gud sila, di ko nila pamalikasan, dili ko nila i-trash talk. So I guess magkuan ra po, magdepende ra po na unsang imong giagian gani, like asa ka gikan niya. Unsa imong mga chef nga na-under ka, nga na ba kay ako mga chef nga na-under ko is mga tarong, like dili mo gud sila tarong, aga tarong sila mga saba ba. Mura sila og kanang ang ilang mga criticism no is like very constructive criticism gani. Like sayop ko, pero dili ko nila kasabaan. Like mura gani, dili gani maabot sa point nga di na ko ganahan mo trabaho or like ma-stress na ko or like mura gani ma-down ko maayo nga na nga. Mura gani sometimes nga kasabaan ka no is like mahadlok na noon ka, mangurog na noon ka, ma-nervous na noon kag samot ni nga na ba. So ako ang chef nga mga nagian is dili gid sila nga na gyud. Mo nang dili po ko nga na kay mo man gud ako ang na experience. Onya, ang mga stereotypes karon sa
mga chef is like pina Gordon Ramsay lagi daw, like kanang masuko daw, nga na ba? Kanang maglagot, kanang maghagis, kanang mga trash talk. Pero ang problema is wala sila kasabot ngano yung ana si Gordon Ramsay. Wala sila idea kay kanang stereotype guys. Mura na siya og since sige na nimong makit-an, mura na ganig ay ana jud siguro. Ay nga na ba? So mo nang mas stereotype ang uban nga mga chef kay mo magud sige nila makit-an mo nasa TV mo nasa internet mo kanang kasagaran nga mga chef nga na mga tiguang naman gud kanang muna na ilang old generation ba ay nga na so mag-explain ta gamay ngano nga na si Chef Gordon Ramsay sa mga wala nakabalo ba. Alright, so kana si Chef Gordon Ramsay na under na siya ni Chef Marco. Nya kana Chef Marco like mga kuan na sila kanang mga ingani gid ba kanang masuko ingana gani kay most of the chefs gyud naam gyud mga ego mga pride ba like sila na gyud ang pinakamaayo sila na gyud ang pinakamaster napoy uban nga grabe pud ang so grabe ang ego na nay uban nga grabe og insecurities gani insecure sila nga napoy mas kamao nila kana may ingana gani. So sa kusina gyud is naa gyud na sila kanang prevalent gyud na common gyud na ingana pero si Chef Gordon Ramsay, if inyo nakita sa iyang show nga Hell's Kitchen, ato i-explain ka dali ang Hell's Kitchen. Kanang Hell's Kitchen, no? Ang mga contestant dira is mga high-ranking chefs na sila. Like mga executive chefs. Kanang mga dagkong pangalan na gani sa akoan industry. Like na sila own restaurant. Mga high-level na jud sila ba. So, mo-appeal sila ng Hell's Kitchen. Ang reward ana ni Gordon Ramsay sa makadaog ana is sila ang ma-head chef sa restaurant ni Gordon Ramsay nga iyang gipili nga na gani. So mo ang price like ma-head chef ka sa kanang restaurant ni Gordon Ramsay. So maong masuko na siya sa mga like samot na if early episodes pa yun like daghan ba gani kay contestant gani. Maong masuko dyan na siya kay ang price mangud kay iya magong brand iya da yung ikuan ng mga katong dili deserving iyang kasab-an iyang inganaon kay ang price niya kay hamang brand. So mura gani ang makadaog ani dapat kato yung worthy jud. Kato yung siya na gid ang kuan deserving nga na ba. Like ma-handle niya ang pressure sa kitchen, like grabe kay ang iyang kuan, ang ani determination. So kato mga dili kamao, mura gani para ni Gordon Ramsay is like nagpa-as if ra man sila di man sila kamao mga anak gani. Di man kamao ni mga buanga ni. The more nga masuko si Gordon Ramsay, the more niya nga kuan is slowly ang mahabilin ato is kato na yung mga deserving, Anya, another factor is like sa TV. Kanang Hell's Kitchen is show na siya. If naay drama, naay mga kasuko, naay ka na mga moments nga kanaganing murag suko si Gordon Ramsay is good na siya para sa TV, good na siya para sa kanang viewers kay mingaw sa gayo ang imuhang show if like wala yung mga drama mo lang sa kanang mga show mga reality show like mga PBB naagi na sila mga drama nga ipabutang dara gyud like sagulan gina nila og kanang mga contestants nga kanang gahigulo contestants nga kanang grabe og ego kanang mga contestants nga daling masuko nga na ba para gani murag mag-awaya sila Gordon Ramsay na daghang magtanaw sa show nga na so since show man na siya content man na siya so magsuko-suko jud dara kuno hay nga na ba. Pero kanang si Gordon Ramsay tarong juga na siya nga tao like buotan juga na siya unya gibuhat ra na niya kay para sa makadaog mo to siya deserving sa iyang position good nga deserving niya ang title nga ingani deserving niya ang kanang sweldo nga dala ani nga position niya brand gud na ni Gordon Ramsay gud restaurant gud na niya so dapat ang makadaog is like mao jud na iyang gipili gyud like iyan natong gipang tangtang ang tanan nga dili deserving ani. Like imagine makadaog kag Hell's Kitchen yun, wala kay ayo so mura ganig so tangtang nga kadritso inig abot nimo dito sa iyang kusina niya. Kana si Gordon Ramsay is Michelin star chef na siya. Niya ato explain gamay ang kanang Michelin star chef no. Unsam na siya dol. Unsam na siyang Michelin star dol. Ang kana siyang Michelin, ang company ana niya is namaligya na sila og ligid. So weird kayo kay nganong connected ang company nga namaligya og ligid sa mga restaurant, sa mga kusina. Ganun, naabot na dara. So, kanang Michelin is like murag sa France, maguro nagikan. Mostly sa kanang mga terms, mga system sa kusina, kanang mga, unsa pa na ilaha, mga slang words. Dito gina nagsugod tanan sa France. Kanang mga brunoise, sauté, kanang mga chiffonade, julienne, deglaze, mga bechamel, nga na ba? Kanang sila tanan, puro na sila mga French word.
most of our words sa kusina is mga ng mise en place. Kaya nga gani, puro na sila French. Kanya kaning Michelin is tire company na maligya sila ligid para daghan og kuan, like mura ni sila og promotional kunuhay nila katong bag-o pa sila nga para daghan sila customer nga mamalit og ligid nga na. Naghimo sila og guide. Naghimo sila guide sa ilang kuan company sa France nga mo na siya ang ilisanan og mga shops nga asa ka makapaayo, mga shops nga asa ka makapalit og mga ligid namo. Muna siya ang mga tourist area nga na gani, like mura sila map ba nga guide ba. O yan naa sila gibutang didto nga Michelin star nga mga pagkaunan, like mga restaurants, mga hotel, kitchen nga na. So magtanaw ang mga kuan didto, kani sila kanay Michelin star. 3 na ka Michelin stars. Ang 1 Michelin star is like, nice like worthy nga mo stop ka diri, mangaon mo diri nga na. Yung second is like, the best nga na. Ang third is like, mo na gini yung pinaka fancy, mo na gini yung pinaka high end, nga restaurant, kitchen nga na kaning 3 star nga Michelin. Hangtod nga nahimo na siya nga, muna na siya ang standard system karon sa mga kusina nga mura ganig dapat ang ato ang restaurant is like maka Michelin star ta. So muna si Gordon Ramsay nga since Michelin star chef man siya, kuan jud siya kanang stricto gid siya sa kanang kusina ba kay brand nga na niya good. Muna jud niya ilang brand, so dapat maningkamot gid nga ato ning consistent ato ang brand nga nice jud kay ni maayo jud kay ta nga na, like kay the more ka nga man known, the more man ka nga kanang mura gani daghan na customers, the more daghang customers, the more daghang kwarta, so consistent juga always. Kanya kanang Michelin star is mawala na siya guys if dili na nimo ma-maintain. Kailangan gud na sila yung mga judges, like for example na known na gid yung mga restaurant mag-send na ang Michelin og mga judges niya anonymous ra na sila, di sila magpaila nga gikan sila og Michelin kay once nga magpaila nakagikan kag Michelin company is like mura ganing tarongon jud nato ni sila, tarongon jud kita ka Michelin pero di sila magpaila, anonymous ra na sila niya. Once nga mga approve nila imong kusina, imong mga workers dira nga maayo kayo, like mga mga waiter nimo sa imong bar nga na, so i-maintain na nimo kay mawala na sila imong mga star. So nga na si Gordon Ramsay guys, like sa uban nga mga shows is very lahi jud ang iyahang attitude. Sa MasterChef is more kuan mo gud ang MasterChef kanang mga home cooks ba, dili gani nila trabaho ang magluto-luto. Like for example sa MasterChef na yung mga accountant, na yung mga gym instructors, pero ganahan sila magluto-luto. Unya mao na nga lahi ang environment sa Hell's Kitchen ug sa MasterChef kay Hell's Kitchen mga high-end, mga high rank na mga sila nga mga chefs. Sa MasterChef dili ra na sila masuko, like itong Italian ang mas masuko dito sa MasterChef si Gordon Ramsay kay chill ra kay dito, like magkatawa-tawa ra siya dito. So mo na siya nga since mao mo gunay nakita sa mga tao nga ang mga chefs is like masapot, masuko, like mga labay, mga hagis, unsa ba dira, mga trash talk, mga down, mamalikas. So na stereotype gyud na siya nga ngani jud siguro ang mga chefs. Which is dili na siya tinuod guys kay the way nimo pag-handle ang imuhang anger issues kinamang iuban nga mga chefs nga nagit sila pinagdadaanan, stressful gid nga mag-own ka og kitchen, mag-own ka og restaurant, mag-own ka og hotel kay business mo gud nimo. So mas stress jud ka sa mga happenings sa imuhang kusina, sa imuhang coworkers, sa imuhang mga employees, like tanan. Mga mahal na ang imuhang palitonon, mahal na ang mga rent, ang mga gas, ang mga electricity, like nga na dyan na yun. So naiuban nga chef nga dali ka sila sa puton, dali ka sila masuko, dali sila kayo bound sa pag-handle sa ilang anger issues kay daghan mo yung factors, napakay factor sa imong own personal life, like nag-awaya mo sa imong family dira or unsa ba na inyong nagian dira. So sapot na kadaan daghan na kagkuan pero naadyo na nimo unsa nimo pag-control. Unya naadyo na nimo as a leader kay ikaw mo yung leader, like head chef ka sa kusina, ikaw mo yung leader ana gyud, daghan kay responsibilities, like once nga naay masayop is like ikaw jud ang sad-an ana kay ikaw magay head chef, like if naay mabalik sa kusina is like even if dili ikaw ang nagluto, ikaw ang masad-an kay ikaw man ang head chef. So ngano ba na nimo unsaon ba na nimo pag pag-handle ka ng mga ingana ba. Pero ako lahi man ako lahi ako ang kanang pagpamaagi. I don't know if sakto niya ako pero
since ingani magud ang mga na-under ko, ingani ako mga mentors, so mura ganig, ingani na po akong pamaagi. Since di mo ko nila kasabaan, I mean, dili man ingon nga wala jud ko nakaagi nga kasabaan ko. Kay duha magud na ang moment sa kitchen nga diha na gyud ka dapat mga saba. Sa prep, kanang prep nimo kanang maghiwa-hiwa ra kang mga onions dira ingana. Pwede ka mga saba kanang sayop man ni dong, dili ni nga niyon dong, sayop gyud ni imong pagbuhat ingani. Unya ang next is ang kanang mag-service na gyud kanang magluto na gyud mo ba, like for example ting paniudto na kanang magluto ay na gyud gani mo dira, like dapat wala gyud masayo pa ni. So ako, since ako man ang head chef dere niya, daghan jud kay kong mga kuan kanang ma-under dere nga kanang ma-train, dapat trainingon ba gani nako gani kay since remote man kay among area, gamay ra man kay mga tao dere, mag-hire me og mga backpackers, mag-hire me og kanang mga tao nga kanang wala experience sa kusina. So lisod jud na sila i-train kay wala mo gud sila experience. Like wala sila, di sila kay baon sa ni, di sila kay baon, like mahadlok sila mapiskan, mahadlok sila kanang muduol og fire, muduol kanang init, mahadlok sila mohikap og kanang init, tingala ba. So unsa man ako napag-train, dili jud nako na sila kasab-an. Kay kadtong mga tao nga kanang gikan na gud sila og nanagud sila experience gud, nga na balik kanang mga even kanang mga graduate og culinary school is wala pa gid na sila idea guys. Kanang mga fresh graduates, wa pa dyan na sila idea. Dili ko ganahan nga mo come out ko nga mura gani mamalikas ka, like, nga na okay ra jud kay mga saba yun, wala gyud problema ang mga saba, pero the way nimo pagpangasaba is you need to handle it very nice. Magdepende na imong pagpangasaba sa imong kastorya, magdepende ang imong pagkasaba, pag-criticize sa imong kastorya. Kaya uban nga kanang ubang tao nga once kasabaan nimo is di na sila ganahan, muhawa na sila, muundang na sila, kay kasabaan sila. Wala ko kasabi, ikaw rin yung kasabaan ako, nga na ba? Uban nga kanang, once nga masuko na ka, once nga kanang nasapot na ka, naghagis na ka dira, nag-trash talk na ka dira, is uban nga katawaan ra ka. Like, anong suko mo na siya? Ano sa may problema nila? Anaan ra ka nila? For example, tudluan ako sila nga. Ingan yun na siya paghiwa. Ingan yun pagdiskarte. Ingan na. Okay, nga na. Try ka na. Ingan na. Kanya, mura gani. Kung ano po, siya na po ako ipatry. So, maghiwa na po siya. Ingan na. Kanya, once nga, mahuman siya hiwa. Ako siya tanaw niya. Okay, kani siya. Sayop kini siya. Kaya tanawa ni siya. Oh, ingan na. So, kani siya. Sayop ni siya. Tudluan ako sila tarong ba? Like, mura gani. I don't know, saan ako pag-storya, pero di ko magbuguan mo, di ka kamao. Like, mura ganig, murag sobra na kayo na buguan mo, di ka kamao, di ka mamaayo, even if nakakita na mo sa kanang magduwa kog Dota, na amang ko'y kanang moments nga sa puton ko, pero dili mo siya ingon nga kanang magyawa-yawa ko, mamalikas ko, nga na ba? Kay tao raman gud na sila, people, lagi po na sila niya. Ayun silang pamalikasi siguro. Like ako ako'y buhat di mga kamao, di mga kuan. For example, magluto na, tanawa niya ako ning lutoon, nga niyo siya pagluto, pagkuha draw notebook, niya pag take notes gyud ni tanan kay ikaw akong pabuhaton na ni sunod. So mantika imo na nga na, niya sibuyas, ahos. Nga na, butang na rin mong kuhan, nga na, pasagdaan sa mo nagkadali, niya blah blah blah, hangtod mo human na, niya ana din ko nga, ikaw, sige, imuhang na pong turn po, ikaw na po. Magtanaw rin ko kaniya, good, niya, dili ni mo siya ka ng, I don't know, di naman siya hadlokon siguro. Kaya naman uban nga mga chef nga mura gani kuan bang once nga makita nila nga kanang naa sila power gani, once nga ma-feel nila nga powerful sila, once nga ma-feel nila nga sila ang authority, is like makuan sila sa ilang power, sitawag na like mura gani sila, yes, maganahan sila nga i-down ang tao. Inayuban nga mga tao ngayon. Pero ako, di ko ganahan, ana. Akong way man good is sigihan ako sila ingon og yes, maayo kay ka, kamao jud ka, daghan pa kay kang dapat tun-an, pero okay na ni siya, nga ni dapat imuha lang ng tarungon dire, nga na kira na siya, nga na, pero inig next nimo dapat di na gyud ka masayop ha, dapat sakto na gyud ni, pero nice work, nice job. Murag ganing ako silang i-lift up, murag ako silang ambot lang encourage, nga na ba, unya the moment nga masayop sila, dira na gyud nako sila murag ipa-feel nako mga na disappoint ko nila. Sayop pa ato yung mga gibuhat, like storyahan gyud ako sila nga sayop gyud tayo mong nabuhat gyud, ngano na nga ato man ka kamao naman ta ka tudloan na gud ti katanan, pero napagod man sa imong kuan sunod tarong nga na tarot kay bao jud nga kaya ni nimo, kay bao jud nga naa jud kay potential gyud, okay ra jud nang masayop ka, pero dapat consistent ka, kay bao na ko nimo nga makaya ni nimo.
dapat consistent ka niya mura ganig wala ra ako siyang constructive criticism na ko siya pero wala na ko siya gid-down. Ingana mo gud ang technique sa akong mga chef nga ang gitawag ana ni chef kay mura siya kanang compliment sandwich. Like i-compliment nimo siya nga pa-encourage unya imo pud siyang patilawon sa kanang disappointment kasuko ingana ba. Like ako once nga masuko na ko magsapot-sapot ko ana pero the way ko magsapot-sapot is kuan manggod ka ng hindi tawag ana silent treatment. Silent treatment na ko sila, di na ko sila storyaan. You know, ako silang kanang murag i-blocks kunuhay sa akong pananaw ba. Nga na gani, ipa-feel nga na-disappoint ko. Di sa ako makikstorya ni mo. Pero dili na siya ingon nga forever na yun. Like, hangtod next week, nga na gyapon. Dapat ako silang ikuan silent treatment. For example, sunod next day is like matarong na sila. Wala na sila, kay wala mo ko sila tagda. So, mura ganig, diha na sila taranta, diha na sila mag nervous kay wala ko gitaga di nga na ba unya the more siya nga kanang maghunahuna na more gisaywar na ko siya ba the more siya maghunahuna na the more na gid siya nga kanang tarungon gid ako ni nasuko na alin ako nasuko na chef na ko nga na unya once nga wala na siya sayop nga gibuhatan ng adlaw moingon ako nice job you know well done karon ugma paydayon na gyapon nga anak gyapon nya mura na siya kana lami na kayo nindot na kayo matulog na ko kay okay na si Chef Allen ako wala na siya nasuko na ko kay ang kusina man good mura na man gud naginihong balay mura nagmuna na siya inyong barkada ba ang imong pangasaba na nila dili man siya ingon nga inamigo pero mura ganig ayaw jud kayo pamalikasi. I think maura gid ang problema gyud. The way ka mo handle og kanang mga sayop sa kusina, kay naman gyud uban nga katawaan jud if masuko ka dira sa puton ka dira is like behind your back is katawaan na kana nila. Dali ra kay na imong kuan go di mo lang trainingon nga na kay kanang multitask, tarong ka og time management, you know, limpyado ka always. Kay bodge kung kaya ginani mo gyud. Kay kanang imong sitwasyon karon mo puno nagian ako sa una pud. You know, maka-learn juga sa imuha yung mistakes gyud. Nga na gyud dapat namo gyud sometimes nga ako gyud silang tinutuyoon nga kanang masayop gyud sila. Tuyoon jud ako nga masayop sila para maka-learn gyud. Like sometimes nga pero dili po nang grabe na jud kay nga sayop kanang contamination na gyud kanang gluten free kay gibutangan niya gluten nga na ba. Kanang mga minor ragod nga mga sayop. Tuyoon ako nga buhaton sa nila nga masayop sila niya. Pakita na ako nga sayop man yung mga buhat nga na ba. Di man ni mao. Like dapat kay bawal ang late dapat itsoda na nimo si mga utok nga na. Ako mga saba man ko like natural na jud ng mga saba gyud. Kay trabaho man gud na niya dapat consistent, dapat ingani ana. Pero I don't know, di jud ko mamalikas og tao gyud eh. Di ko mamalikas og tao. Mga tao ra gyapon na sila. I don't know, maybe lahi jud siguro tang tanan. Layo bang mga chefs nga insecure, you know, dili sila powerful sa una, pero karon nga na head chef na sila, grabe na kailang power, like na feel na nila ilang power, nga na ba? Pero di lang ko ganahan nga maghunahon na ang tanan nga ingana dyan sa kusina, you know, musuko dyan mo ninyo mga chef, like always gid sila sa puton. Kay nara po na sa imuha nga, even if daghan na kay kang gihunahon na, no, daghan kay kang stress sa life, dali kay kang sa puton, daghan kay maka-trigger nimo. If ilang makita nga grabihan sa amo ang chef, oy kay even if daghan kay siyang gihunahon na no, it's like dili gid siya mobuto. Handle gid niya kamao siya mo handle. Like mura ganig nagbagyo na nadara no, daghan na kay problema is like nagtindog ra jud dira nga wa jud sila katarog nimo. Nay uban nga mga chef kadali ra kayo taranta. Dali ra kayo ma-hadlock, ma-nervous, niya murag makaana ilahang mga employee bang ano man siya o siyam ta mo leader pero ngano dali ka siya mabuto, dali ka siya masuko, paranoid siya dayon. Pero karon nga kuan generation wala na kay nagi-minus na kay nila kay na normalize ra na tungod ni Gordon Ramsay. You know dili jud nga ana tanan nga mga kusina gyud. Bro rami tanan. Mas daghan ko nakaila nga chef nga mga tarong nga tao. Like kasab-an ka pero like amigo gud gyapon mo good, you know? Like weird mo kayo nang mamalikas ka og tao niya mag-amigo gyapon mo nga pamalikasan mo kunin mo ato like sayop ko, deserve na ko ang kasabaan ko, pero murag ayun, siguro ko pamalikasi, no? Kinaya uban nga mga employees, samot na karon nga Gen Z, hindi na nila ma-handle, mo quit na sila dritso, niya maglisod na pugag pangita, o kapuli na nila, kasabaan man mo. Naragin na niya magad, sorry mo pag-handle, sorry mo pag-run mo ang sistema. Anyways guys, murag dinalian na kayo nga episode, niya, if ganahan pa mo, sa tawag na expand pa gani, comment lang mo if ganahan pa mo mga about sa kitchen.
life about kitchen kay mo maguna ako ang trabaho niya muna ang kanang mga mura gani ganahan ko nga na mga things nga ma-clear up kay ang stereotype nga dapat ang mga chef is sapot is dili ganay nga na gyud. Anyways guys, thank you for watching. See you na pud pohon. Sorry if dinalian. Saon man wala man ko script nga gi-prepare ani. Ditso-ditso ra man ni.